Kung sila ang pabuton na dili oyo ng Cebu City Police Office sa pagsaolog sa Misa de Gallo tungod sa pandemya. Apan andam gihapon sila nga mopatuman sa mga health protocols samtang lakip sa ilang bantayan ang mga gikatakdang promotion sale sa mga dagkong shopping malls. Ano ang report? Sumama ni Police Colonel Josefino Ligan, Cebu City Police Office Director nga wa nay mga augmentation forces gikan sa ubang dapit nga miabag kanila sa pagpatuman sa mga health protocols karon busa na kinahanglan sila sa kooperasyon sa katawhan. Kininunod usab sa nagsingabot nga Misa de Gallo diin dugang responsibilidad ng usab ang pasanon sa mga pulis pagbantay sa mga tao nga mudagsa sa mga simbahan. Alang ni Colonel Ligan, mas maayo nga dili lang una ipahigayon ang naandan nga Misa de Gallo sanglit na tunong man usab kini sa curfew hours. Giklaro hinuon niya nga mag-agad sila sa hukom sa IATF ug andam sila nga muhimo silang tahas sa pakig-alayon usab sa mga barangay. On a personal note, simbang gabi is violative na siya sa curfew hours. So, I don't think nga ipadayon ang simbang gabi. Samtang apil sa bantayan karon sa kapulisan ang pagpahigayon og mga sale sa mga dagkong mall. Apil silang palihukon ang masakop sa Task Force Kasaligan. Padayon usab ang monitoring sa kapulisan sa subling pagdagan sa pipila ka mga traditional POJ sa syudad. Wa pa hinuon sila nasakpan nga nakalapas sa lagda. If may violation na nakomit, then automatically we'll be reporting it to the Cebu City Jeepney Task Force. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.